Okay, mga igsoon, atong sugdan ang atong mensahe karon, no? Matag tuig, no? Bukas sa tuig, doon na tayo gihuna-huna nga kini bang resolution o kanang gitawag natog New Year's resolution. Now, kasagaran gyud mahuna-huna na to basta New Year's resolution. Kana man yung mga kabag-uhan, no, sa atong kinabuhi nga gitinguha nato nga mauuntay mabuhat na to ba no makinabuhi. Okay. Og gusto na tong buhaton og tungod kay tao rata ang mahitabo doon na gyud tay mahimong kausaban, kabag-uhan, maayo kung kini ato kung ato gyud ni siyang gitinguha. Pero dili gyud nato ma-perfect. Dili gyud nato ma-perfect ang ato bang sini gitinguha nga kabaguhan. Ya, tungod na kay kita mga tao ana gyud tay kanang pagka masalaypon. Mao na nga mesipyad gyud gyapon ta. Apan sa akong side, no, buot na akong ipaambit ninyo. Kinahanglan ra gyud nato ang pagpadako ba? Pagpalambo sa atong gugma sa Ginoo. Kung mulaw mga atong paghigugma sa Ginoo, no, siyempre magkaanam pod og kalaw mga atong mga buhat nga maayo, no, matarong, no, sa iyang hiningatubangan. Okay, now unsa may kana bang technique, no? Unsa may unsa ni estratehiya nga akong gigamit, no? Gusto na akong ipaambit ninyo niining atong mensahe, no, sa bagong tuig 2019. Although kining akong strategy, kining akong technique, dili ingon nga na master nako o nakuha gyud nako, pero but na akong ipaambit ninyo, no? Ang akong estratehiya o technique, no, sao nako gyud pag padako sa akong gugma sa Ginoo kay dili biya sayon sayon ra no istoryahon, pero inig buhat lisod, di ba? Okay, inani lang. Ako magong na balanse pagayo kung kana ganing mag huna-huna galita sa atong kining kaugalingon o kanang ang atong sentro ba, ang atong kaugalingon maglisod gyud ta og kanang padako sa atong gugma sa Ginoo. Ngano man Kay gahuna-huna man ta og para sa atong kaugalingon. No? Pananglit ang atong panglantaw sa atong mga higala, no, sa atong mga igsuon o diha ba sa miyembro sa atong pamilya. Maglong ta, no, mag-expect ta og maayo nga buhaton gikan nila, no? Pananglit ako usa ka ginikanan, no? O dayon duna ko'y daghang mga anak. Dayon ang akong mga anak dili gyud matawag nato og kanang mga maayo na gyud, mga badlungon siguro, naapoy dili, oh. Unya ang sagad gyud nga reaksyon nato alang sa atong mga anak nga dili maayo, ingon ta lang badlungon, kuan kining unsa ni, lahi gyud atong gibati. Pwede moabot sa atong kaugalingon nga masuko ta o kanang mohatag ta og dili maayo pod nga tratamento sa atong mga anak na nagpabadlong. Oh. So mga reaksyon nato nga tawhanon. Dayon ma-offended ta. Parehas ra pod ba sa magtiayon. Kung ang usa diha sa magtiayon mubuhat og buhat nga kana bang dili maayo o ingnon ta lang infidelity, for example, kanang ang kapikas sa kinabuhi dili maunongon sa iyang kapikas, oh, sa iyang asawa ba o sa iyang bana, Dili gyud maayo ang sangputan. Posible pa gani nga magbulag tungod sa dili maayo nga tratamento sa matag usa, no? So, ma-offended ta. Kung mag-expect ta nga ayuhon, mag-expect ta, maglaom ta nga mao nay buhaton sa uban, sa atong asawa ba, sa atong anak ba, o any, no? Kanang mag-expect ta nga mao nay buhaton sa atong isig katao. Maasawa man, maanak man, mapana. O, kung mag-expect ta, dayon dili maoy mahitabo ang atong gi-expect, ang lagmit yun dayon nga mo mahimong reaksyon na to nga ma-offended yun ta, masubo yun ta. Di ba? Oo. So, inig kasubo na to, sa manday na itong buhaton. Ang uban, lain og reaksyon, no? Ma-negatibo na hinuon, no? Ang uban gani, kung maproblema na tungod sa dili maayo nga sitwasyon sa pamilya, uban mo paingon dito sa mga hubog-hubog o mubuhat na lag kanang mga dili maayo, samot na hinuon, no? Ang problema. Pero sa akong kabahin, ang ako yung pamaagi sa nako pag padako sa gugma sa Dios, dili ko mag huna-huna sa akong kaugalingon. Although, no, dili ko perfect nga nagsunod ani. Sa akong konsensya, nagkapamalandong ko nga wad-o na ko ng pagka focus lang, no, focus lang sa kaugalingon. Bot pasabot, gi imbes mag-expect ko og kana bang maayo nga buhaton sa akong isig katao, dili na ko na, no, dili na mo akong tinghuaon. Ingon ko nga dili ko mag-expect nga ang akong isig katao mo hatag na ko og maayo, kay kung dili sila mo hatag, ma-offended man ko. Pero kung akong hunahunaon ang ako lang yung mahimo para sa akong isig katao, no? Naon siya akong mahimo nga matabang alang sa akong isig katao, no? Dili na ko magunahuna pagani sa akong kaugalingon, no? Purely ang maayo ra gyud sa akong isig katawo mo'y akong i-focus, akong buhaton, akong tinguhaon. Now, hapsay kayo ang dagan kay siyempre kung imong gustong buhaton na, wa may makapugong nimo. Di ba? Ang pagbuhat og maayo sa isig katawo, kisa may mapugong nimo ana, di ba? Ikaw gud mo'y driver sa imong kaugalingon. So kung mahimo nimo, himuon gyud na nimo. Di ba? So mohimo kag maayo sa isig katawo, no? Kung sa mga balaod sa atong katilingban, mosunod ta. Kana kaayuhan, puros kaayuhan gyud may atong hunahunaon, buhaton. Dili ta mag-expect nga ang atong isig katawo, anak ba o asawa ba na mag-expect tag buhatan ta nilag mayo, mayo kung ilang buhaton na, pero kung dili, mo-offended ta na mura ta na og tiyan na daghan kay kung nahibaw-an nga mga tao nga mga suko na gali, ma-offended na gani, mag-uul na gani, murag mo mura sila mas stagnant, murag wa na buhaton na yun, di na kahibalo. Di na kahibalo sa buhaton, no? Oh. Now, kung dili na to na hunahunaon kanang unsay buhaton sa atong isig katao, kay ma-offended man tag dili na nila buhaton. Di ba? Oh. So, pero kung mo-focus ra gyud ta sa unsay angay natong buhaton sa atong isig katao, kita may driver sa atong kaugalingon. Nya kung maayo ang imong buhaton, now gisa mo yung pugong nimo ana. Oh. Gani kung magsige lang gyud tag buhat og maayo sa atong isig katao, bisan ang atong isig katao dili mo mobalos, dili mo buhat og maayo nato, moabot pa man gyud ang panahon nga sa imong example, sa imong gipakita nga maayo, dunay matandog ana og gani mo moawat sa imong gibuhat. Oh. So daghang matakdan, no, kung consistent lang gyud ta ba, no? Kung consistent lang gyud ta sa atong kanabang pagbuhat, no? Wala kay tawag teach by example, no? Teach by example. So mao na, no? Kay kung maguna-huna ta atong isig ka tawo mobuhat og maayo nato, unya dili mobuhat na, unsa man, mawala na din ta, makig-away na ba dayon ta or mupalos po dayon ta dili maayo sa atong isig ka tawo na napuros na dili maayo. Pero kung mo focus ra gyud ta og unsay maayo nga buhaton nato alang sa atong isig ka tawo, bisan na og ang atong isig ka tawo dili mobalos og maayo diri nato, kung mulahutay lang gyud ana, kana bang mutuo mo anang giingon nga it's better to give than to receive. Oh. Mas maayo nga muhatag ta kay kaysa tagaan ta, no? Oh. Ano man, sa may wisdom ana, no? Kung maghatag ta nga dili ta mag-expect og hatagan pud ta, so makaanggid-anggid ta sa kana bang kinaiya sa Dios nga ang Dios maayo lang sige gihapon nato bisan pag kita gani dili maayo niya, no? Sige ta og buhat og sala, apan ang Dios naa gihapon maayo gihapon nato, di ba? Unsa man? Unsa man? Ang example kanang gibuhat sa Dios nga adlaw. Kanang sun, oh. Kanang sun nga iyang gibuhat alang man na sa atong kaayuhan kay dili man ta kay magsige rag katuog. Oh, umanta man ta kay mo trabaho nya inig oras na sa trabaho, tagaan ta niyag adlaw, tagaan ta niyag kahayag nga mo iwag sa atong dapit kung asa ta, no, aron makatrabaho ta kay kinahanglan mo tag kahayag kung motrabaho ta, di ba? So naa ang sun. Niya ang kahayag sa sun nga iyang gibuhat, no, gibuhat sa Dios. Tanawa, di ba? Wa na siya pili. Di gina siya mo mutapig kung makakita og mga badlungong tao, di ba? Oh. Ang sun mao ra gyud na iyang ruta, no? Og unsa na iyang orbit niya ba tawag ana? No. Dili gina siya mo mutapig ba nga, "Ah, dili ko dito kay naay mga daotang tao dito, mahayagan." Oh? No. Buot pasabot, ang kaayo o ang kahayag sa Dios, tanan mabulahan. No, di ba? Madautan man o dili, tanan mabulahan. Kay mo hatag man gyud og kahayag ang adlaw sa Dios. Inana ang gugma sa Dios. No? Kay kung ang Dios mamili pa og buhatan og maayo, moingon pa ang Dios, "Ah, dili ko mohatag og tubig ana aron mainom kay badlongon na, daotang tao na"? Oh, wala. Nangamatay na taron kay mga badlongon man gyud ta. No, kung pamatyon din niya diretso. Oh. The fact nga sige gihapon tag kainom og tubig bisan paganig magpakasala ta. So that means ang Dios nahigugma gyud nato. Muhatag gihapon sa atong gikinahanglan bisan na kita dili mo bahos niya, di ba? Oh. So mo na akong reflection ba, no? Nga akong i-share ninyo niining atong bagong tuig. Kanang magunahuna ra gyud dagon siya maayo nga buhaton nato alang sa atong isigkatawo. Kay ang Dios ingon ana. Ma-sum up nato na sa formula nga kanang giingon ba nga unsay gugma sa Dios? Ang gugma sa Dios ba butangag sukod, butangag limit? No, sa atong pamalandong wala, no. Gitawag na og unconditional love. No, walay kondisyon nga gugma, no. Kasagaran gyud nato muhatag gyud og kondisyon kung mahigugma, di ba? O mohigugma lang ta kung ang atong isigkatawo mahigugma po diri nato. Di ba? O kung dili na mahigugma ang atong isigkatawo, di na po dayon ta na muhatag tag limit ba? Hmm? Pero ang tinuod nga gugma sa Dios, wala. Padayon gina, no? Although sa iyang justice na pud siya kanang gitawag og pagsilot, pero part po na noon sa love, no? Kay there's no love without justice, di ba? Oh, kung makasabot na. Pero kung atong lantahon jud ba ang kinatibuk-an sa Dios, no? Sa dili pa ipakanaog niya ang general judgment, no, sa ato at present pa, no? Tanawa ang Dios unsa ang iyang kaayo. No. Although pasination ta niyag mga pagsulay, mga kasakit, no? Part sa atong life, pero mas mas dako pa gyud gihapon ang iyang gipakita nga gugma diri kanato pinaagi sa mga butang nga atong gikinahanglan nga siya mo'y tag-iya, no? Kanang tubig, makaon, oh, atong mata, oh, kining mata na tong gikinahanglan nato nga aron makakita ta, iya man ni. Wa man niya kuhaan na to, wa man siya maingon nga, "Oy, ikaw makasasala ka, kuhaon na ko na." No? No. So yun na na. So mao ni ang atong kana bang mensahe karon, di lang nato kayo tas-on, no? Ang importante nga makuha ninyo ang buot nato ipasabot, no? I hope nga eh, inyong nasabtan ang buot natong ipadayag diri kanang unconditional love. Now ato ning siya ni tapuson, no? Aron dili mo taas, ato ning tapuson kining mensahe nato aning bagong tuig pinagi sa pag remind nato sa usa ka istorya nga taas ni, pero ako lang move on, no, sa para aning mensahe nato nga buot na akong ipasabot na ining atong Veritas Live, no, pag bukas sa bagong tuig nga naghatag ta og mensahe. Ang mensahe nga gi-remind, gipahinumdum nato maura ang kanang gugma nga way paglubad o kana bang unconditional, no? Ang pananglit ani, Ang pananglit ani mao ang istorya sa usa ka mag-asawa, kini bang kining magtiayon nga walay mga anak, walay mga anak. Dayon gihulga nga mabungkag ang maong Magtiayon. Ngano man? Kay imbalanse ba ang sana, imbalanse ang gugma diha sa maong panagtiayon nila. Ngano man? Kay ang buutan ang asawa lang niya, ang bana dili. Ang bana lasinggiro, lahubog, then inig uli sa balay, kung siya iyang gusto gusto matuman, abot niya, ngita din siya pagkaon. Then ang asawa ga iput-ipot, ga gadali ga sana. Kay kasukan dayon ang asawa kung dili mahatag ang gipangayo sa bana, no? Masumbagan pa gani, no? Bugbog sarado ang asawa, no? Muuli lang, hubog ang bana, no? Pero ang asawa wa gyud gani ma masuko. Maayo lang gihapon ngadto sa iyang bana bisan pag ang bana dili maayo ngadto sa maong asawa, no? Muakatar lang gihapon, muluto lang gihapon pagkaon alang sa ipakaon niya siyang banang badlungon, dili maayo kaniya. Oh, sige lang gihapon og higugma, sige lang gihapon og buhat og maayo ang asawa taliwala sa dili maayo nga bana. Oh. Unya nahitabo bitaw na nga ang maong bana nga buluyagon, way kasing-kasing, dili mo bati sa asawa nga nahigugma, oh. Niabot bitaw ng panahon nga nadisgrasya ang maong bana, ang maong lalaki. Agi sa kahubog, nabanggaan ra gyud ang daan, no? Nabanggaan og sakyanan. Wa man noon mamatay, pero na ospital. Unya grabe. Oh, grabe. Unya dito sa ospital giakatahan gihapon, gipangga gihapon sa asawa. Bisa na siya usa ka bana nga dili maayo, buluyagon, way kasing-kasing. Gipangga gihapon siya sa iyang asawa bisan pag unsa siya kabadlungon nga bana, no? Now, to cut the story short, abi ninyo, makaingon gyud ko nga ang maong asawa mo to'y example sa unconditional love. Nga, gugma sa Dios. Unconditional love ang gibuhat sa asawa kay bisag dili maayo iyang bana, muhimo man gihapon siya maayo ngadto sa iyang bana, no? Mo nahigugma man gihapon siya. Bisan ang iyang bana nagpakita nga wa na gugma kay di naman maayo ang gibuhat, no? Sige na maghubog-hubog. Oh. Oh. So, maunta, mo nang makaingon ta nga, uy, di gyud maayo imbalanse, no? Makaingon ta nga, ah, grabe sa gugma sa asawa. Bisag iyang bana, wa na. Dili maayo ngadto kaniya. Unya siya maayo man gihapon sa iyang bana. No, maayo, maayo gihapon siya sa iyang banang badlungon, no? Patay, to cut the story short, ang bana bitaw sa ospital nga ana na siya. Sige na siya higda kay magpaayo lagi sa sakit, no? Sa iyang kalisod na nga gibati dito sa ospital. Dito siya nakapamalandong. Dito siya na natandog sa gibuhat sa iyang asawa. Nakapama naka nakaingon siya nga, ngano man ni akong asawa? O, nahinuklog siya ba? Oh? Nga bisan dili ko maayo niya, maayo man gihapon siya nako, iya man gihapon kong giakatahan, gipangga. O bisan na nga ako dili maayo niya, pero siya maayo ra gihapon ako. Iya gihapon kong gihigugma, gi giakatahan dire, no? Sa ospital, natandog ang bana. Unya sugod niadto na usab ang bana, no? Oh. Nangayo og pasaylo sa asawa. Nag-iyak. Didto nagsugod ang maong bana og kausab. To cut the story short, nabuutan. Nabuutan ang bana nga badlungon. Unsa hinungdan? Tungod ba sa kanang kay ang asawa ni sukol ni sigig pangasaba o Dili, no? Natandog ang bana, nausab ang bana tungod sa kaayo. Tungod sa unconditional love sa asawa. Unconditional. Nganong unconditional man? Kay taliwala sa kabadlungon sa bana, maayo man gihapon sige ang asawa. Di ba? Oh. Muna giingon ba nga tungod sa gugma sa asawa nga walay sukod, ang iyang banang badlungon na usab. So ang kausaban sa bana tungod sa kaayo sa asawa. Tungod sa unconditional love nga gihatag sa asawa sa maong banang madlungon. So maka huna-huna dayon ko sa mga pulong ba ni San Pablo, yun, nga atong mabasa sa Roma Kapitulo 12 kung wa ko masayop, tudling 21, nga nagingon si San Pablo nga "Overcome evil with good." Meaning, buntugon ang kadautan pinaagi sa pagbuhat og maayo. Tinuod man gyud na, no? Ang maong mensahe ni San Pablo, mao to ang nahitabo sa maong magtiayon, no? Overcome evil with good, no? Ang gibuhat sa asawa, maayo ra gyud sige, maayo ra gyud sige. Wa gyud siya mobalos sa pagkadautan siyang bana, di ba? Oh? Overcome evil with good. Ang kadautan siyang bana, iyang gibuntog pinaagi sa paghigugma ug unconditional love. Okay, natandog na usab ang bana tungod sa kaayo sa asawa. Di ba? Oh. Iyon na, overcome evil with good, no? Tinuon kini siya pang long term ni kasagaran, pang long term, no? Sakripisyo kita ni. Pero siguro ni sa istorya po ni Saint Augustine og sa iyang nanay nga si Santa Ana. Nga sa dihang wa pa ma-convert sa Christianity si Agustin, is usa pa ka pagano. Pero ang iyang inahan si Monica, usa ka Kristohanon nga relihiyosa gyud kaayo. Matinud-anon. Niya naguol siya sa iyang anak nga si Agustin nga usa ka pagano. Kahilayan tanang buhat nga dili maayo gisudlan. Niya sige lang yung ampo ang inahan nga si Monica nga mausab iyang anak. Wa gyud paglubat, sige ampo, sige ampo. Hangtod si Agustin na nabuutan gani, nagpari og napari gyud og nahimo pagaling obispo. Oh, nabuutan. Oh, nabuutan ang si Agustin, nahimong Kristiyano sa laktod, nabag-o siya tungod sa pagampo sa iyang inahan nga unconditional, mapadayon nun, ug tungod sa kaayo sa iyang inahan. Ingon na na. Ingon na na unta ang mensahe ba sa atong kinabuhi nga atong buntugon ng kadautan sa kalibutan pinaagi sa pagbuhat og maayo. Dili mubalos og dili maayo, no? Kay kasagaran na to, naa pa man gyud ta atong kinaraan ba nga kung bunon ka og bato, balusan po nimo bato. Kay katong formula sa daang kasabutan ang ila an eye for an eye. Oh, ngipon sa ngipon. Sumotong gihulagway bitaw sa daang kasabutan kanang mga patay, no? Patay. O pagpakaylap sa ilang gingharian pinaagi og pinatyanay, di ba? Sa karaan mo na. Pero diri sa pag-abot ni Kristo, iyan ang giusab. Iyan ang gipalambo. O, ang kadautan dili balusag kadautan, balusan og kaayo, no? Ang formula ani, kung bunon kag bato, balusan og pan. Meaning kaayo mo ibalos. Dili kay og bunon kag bato, balusan po nimo bato, dili. Pan mo ibalos, meaning kaayo, no? Unya, moro gyud na pirmi na itong buhaton kaayo, kaayo hangtod madutlan ang kadautan, no? Matandog. Pero sa atong istorya kaganina sa magtiayon nga na nausab ang bana tungod sa kaayo siyang asawa. No? Pang long term hinuon eh, no? Pero I believe that, no? Muna inang gitawag gali na gyud kanta nga "The Power of Love." Kung ang atong gugma gali tinud-anay sama sa gugma sa Dios, unconditional, mabot gyud ang panahon nga kanang dautan na nga anak Dautan na nga bana, dautan na nga asawa, mausab, matandog tungod sa example nga imong gibuhat. Unconditional love. So, mao lang na ang atong mensahe karon niini nga atong bag-ong tuig, no? Naghinaot ko nga although bisan wa na ko ni giandam, no, ako lang ning gihuna-huna ron diri imprunto akong gi-share ninyo. I hope nga doon na mo'y nakuhang mensahe, no? Mensahe sa gugma, no? The power of love, no? Unconditional love, no? Nga ang pagbuhat og maayo sa atong okay, ang pagbuhat og maayo sa atong isig katao, sige gyud, no? Oy pagkupas bisan na ang atong isig katao dili mo return, dili mo balos og kaayo dinhi kanato. Pero moabot ang panahon nga ang imong gibuhat makatandog, no, sa atong isig katao og sa ingon niya na nausab siya. Oh. O gusto na dayon siyang mo moawat pud nimo sa imong gibuhat. Nga ang pagbuhat ra gyud maayo. So mao na. So mo na ang gitawag og teach by example. Nga nga to di lang gyud ta mo surrender ba, no? Kay usahay og kita ray gabuhat og maayo nya ang uban wala, namura din tag maluya. Maluya rin ta hantod di lang putang padayon, no? Kay moingon man ta pastil na ako ray gahagawa ni sila wala. Sige sila binuang nya ako ray magminatarong. Ayaw gyud surrender, no? Kay ang power of love mo na gyud na siya, no? Makausab gyud na, no? So diri lang sa tataman, no? Kay taas naman po to. Hinaot nga na kuha ninyo ang mensahe, no? Nakuha ninyo ang mensahe. Okay, now, so dira, dira tataman og atangin ninyo ang uban pa natong mga live diri discussion og maghisgot ta og mga nagkadaiyang topiko pod nga atong paghisgutan diri. Eh, pwede sa mangutana diri sa atong chat section. Pero sa sunod na lang kay mo extra naman ta, no? Mo end naman ta karon sa maong segment, no? O ning atong paghatag og mensahe sa atong bagong tuig. Okay, mo nang moingon ko, Happy New Year kanatong tanan.